Hello mga ka-listeners, mga ka-followers, mayong adlaw, mayong gabi ka natong tanan, no? Kumusta? O karon day atong ipadayon ang laing sumpay ng Sugilano no nga sinuwat ni Marvin Sanchez Caballero. Ito dili pa day no, shout out kay ko sa tanan nga nagsunod aning trabaho no. Salamat kayo sa pagbaybay no sa mga Sugilano kagikan sa RMN Drama. Salamat kayo. O karon dito maglangan ni ang laing sumpay ning Sugilano nga sinuwat ni Marvin Sanchez Caballero. Tira del Sol. Pahimutang na sa uban kanila. Supreme. Ugma, mao ang ikatulong gabi o katapusan ninyong pagpamalbal. Kay nagkanipis na ang enerhiya sa takdol nga buwan. Kamoy naghatag kaninyo o gahom. Sabat Ursula nga kaluhan ni Tarsila. Sabat! Waki go uka lugnaur. Ay kung agaon og talahuron. Atubangan nining dako og buhi ni mong rebulto nga sungayan. Pasalamatan ko ikaw sa dakong galampusan nga nangitabo karon. Wa unta kini kundili kapag amahanan. O akong mahal nga talahuron. O ngulok. Uka. Akong talahuron. O ngulok. Uka. Gulak ko. O ngulok uka. Wabal ngap tulag. Gangab as muli. Salamat. Salamat. Salamat gyud kayo mahal nga talahuron og Dios nga matuod. Maimo ang mangiob kayong kahimayaan nga way katapusan. Nawa na siya. Nanimahong asupri na sab ang tibok palibot. Paingo na sab nga bubuntag. Mo pahuway na sab ko. Nagkadool na yun ang katuwanan sa pag-abli sa paraiso din sa yuta. Ngamoy magda sa mga piniling magtotoo ngadto sa bag-ong kalibutan. Ang misteryosong yuta sa adlaw kon Tierra del Sol. Sigon pas kasulatan, kundi inay sulat ang propesiya nga dugay ng gihuptan sa akong mga katiguangan. Nga mahitabo ang kalit-unyang pagpatimaw balik sa Tierra del Sol. Uman ikahad ang birhin nga babae sa ikatulong 10 soles kon adlawng Domingo. Uman sa kamatayon sa Kristo sa krus. Kayo kang panlaging nibangon. Atras o kag naman kayo nato gabi dong Jumare. Nalimot ko sulti ni mo ya. Nga, invite ko nila ni Tita Rolay daw kay siya aron ato mamahaw sa ila. Udi ay ba? Oo, yaya. Nahalas sige. Amping ha, dong Jumare. Ang usan nimo ka auto maoy imong gamito kay wa naman ang paborito kaayo nimo. Yes, yaya. Today, gitawagan ako ang atong driver sa una nga si Maki. Gihire na ko balik kaya ingrasya. Si Do Maki, katong sige ka sa agdong. Oo, yaya. Og nisaan siya nga muani sa bahay karong adlaw. Og di pa gani ko makabalik, palihog lang ko asikaso niya, ha? Ay, dong Jumare. Palutuan ko na lang sabsyag apil sa paniodo. Salamat, yaya. Dako pa kayong trabaho dito sa kanaang bahay sa mga Benavides. Kinahanglan ako masayran ang tanang mga sikreto sa mong mga katigawangan. Di ko gustong maguba ang pagtuong Kristohanon ug ang kamahinungdanon sa Biblia. Hoy, sigag mata nga rin nato o kumong-kumong nga liyo. Kabaga chismoso man ninyo. Nag-roving na ang mga pulis ang miyapit dinis karang bahay sa mga Benavides. Aron makigsulti kang Sir Minard og may gibanta sa sila ini. Sige mo, balik na mo sa inyo mga trabaho. Renato! Leo! Ang sigag mata ug ang kumong-kumong kachismosong mga tawhana. Otrong mga busit.
Tuwa ang mga tinugyanan sa balaod uban sa ilang hepe. Dili ka mo makahimo sa pagtugkad kung unsa kalam ang duwa karon sa espiritu. Kay ni ana kita sa panahon sa pagsubo sa tubig ug sa kalayo. Ang ligon ng daan diha sa pagtuo. Mas mulig-on pagyod sama sa hinagiban kung sa hinagiban siya dili gayud mapukan. Hinoon, purilo niya kadtong musupak sa pagtuong matuod ug ang mga infidel. Paituyo ka, Tarsila. Unsa may gipanagsultihan ninyo ato mga polis uban sa ilang hepe? Anong nagpakisusi man kuno ka, Tarsila? Sir Maynard, Huwag ka magkari, makahimo sa imong obligasyon isip piniyalan sa maabot nga halat. wahay mo ba? Gusto nas imo mga pag-insulto na ako, Sir Maynard? Tanghag ka, musa mainsultuhan kagyod kung ako na'y imong ikatubang. Andam na kong dawaton ang tanan nimo pag-insulto na ako. mao Andam ba? na kong ihilamos ang kauaw, Sir Maynard. Pero balik-balikon ta kas pagsulti. Wa pa ko kawagtangi paglaom tungod sa gipasalig ni aning Senior Benedicto Benavides sa buhi pa kadto. Dugay ng patay ang ipasalig kanimo kung unsa man gani ka na, Tarsila. Ako na ang gibilnan isip mo'y minsahero sa kaluwasan inig-abot unya sa gikatakdang panahon. Pwes tanaw ta. Ayaw kalimot nga ikaw ug ako managsama ra giampuan. Susama ra itong giludhan, ingon man giyukbuan nga usa lamang ka Dios og Dios nga matuod. Ha! Kunuhay, matinad-anon ka! Tinuod ka ba yun nga pinili ka? Tingali ba ya og dili? Mas nasayod ko kay kanimo, Sir Maynard. Ug milaong paghihapon ko sa usa sa mga gipamong ni Senior Benedicto Benavides. Sa umaabot unyang katumanan sa propesiya, ako mo'y mamahimo unya nimong asawa sa espiritual. Pika! Milakaw na sad siya. Wa man lang gani pahibaw nga may aduon siya. Pero sa tila, okay la. Padayon lang gid kong mulaom. Way kinutuban nga pangindahay so sa kadughan nga nalumos sa gugma. Apan pusnga sa kasakitan. Senior Benedicto Benavides, ang imong mga saad paghihapon ang akong kilauman. Ang akong gihimong kadasig ug kusog. Kaya naging intawon ko pakyasa inigabot sa gikatakdang panahon. Manoy Vitaliano, bisan sa unahuna lang, waagid ako magdaho nga ikaw ba di ay ang nailang si Baloy. Pedro Ferge. Ani ka lang puyo sa kumbinto, mualagad ka na ako. Padre, malinahon ang akong kinabuhi. Kaya nga nung manday din gumbo ba di ay, samo ba di ay, nga bay magini sa Diyos. Ikaw ang namong ni Anaw dili ako, Padre Ferge. Oh, Manoy Vitaliano, hangtod karon tuso ka man lagi hapon kayo manulti. Tiguang ka man unta. Matiguang man ng pisikal nga pamayo. Apan kaluo sa Dios, Padre Ferge. Ni apataw ng kalandik sa pangisip. Hambugiro ka lang kihapon, Manoy. Naarani mo kung saon mo sa pagsabog. Nagsulti lang ako sa mato. Ni abayon din niyang sakinan sa buutan nga pidantupo. Si Sir Minard. Mayong pagbisita sa kong parokya, Senyor Minard Benavides. O, si Manoy Vitaliano, kalit sinuha. Tiguang na siya apan kaaptik. Dawata palihog, Senyor Minard Benavides. Salamat, Padre Ferde. Ninggidalit mo karon ka na kong ilimnon. Ang paborito kong mumpo. Sukad pa kani ato kang karon. Ang mumpo mo'y atong kauban sa panagukabildo. Padre, naglabad karon ang uos atong kapulisan tungod sa mga dili kasarangan nga mga panghitabo ning lungsod sa la tierra. Husto detod. Ubay-ubay ang gibalita nga gibalbag gabi ug mangtas. Nanggawas na ang mga sinyalis alang sa katapusang mga adlaw. Apan mao'y sinugdanan unya alang sa bagong paraiso. Pipila lamang kita nga nahibaw bahay ni Ana, senyor. Gusto ka, Padre. Tuon ay, gigasulti ko na si Manoy Vitaliano. Aha. Mao ba? Wa ko magdahom nga ang nagpailang si Baloy, mao ba di ay siya. Taod-taod na siya diha sa tugaran aning parokya sa San Sebastian Martir. Tiguang na siya. Apan tuso lang gihapon. Gusto ka, senyor. O dili kay kanala, apik paghihapon siya. Oh, ganun nakaingon ka man ni Ana, ha?
Ngano, Padre Ferde? Tungod kay nakasulti kami. Apal sa dihang nalinga ang akong atensyon sa imong sakyanan nga nagsingabot. Sa paglingi ko, wa na siya. Nga wa malanggani ako'y kasayuran, kundi siya paingon. Aha, di ay ba, Padre? Dili ka nga siya ang buot untang mupatay ni Punyong. Posible, dili ba? Posibleng siya. Posible sab gadili. Gusto ka atong paimbestigaran? Ayaw na. Pasagdan tagatong kasuha. Nga malubong na lang sa kalimot. Padre Ferde Martin. Undong? Undong? Hain ka man. Naalaman di siya sa suok. Tapad sa gubaon ng aparador. Undong, di akaraman ko din hiniling suok. Dali na, kaon una. Dahil daan ako pagkaon. O sige na. Ikaw lang siyang may tutok na ko. Ikayong iya mga mata. Pastilan. Pamanjod gihapon niya buhay ang bronze nga po niya sa iyang tuong kamot. Hugot kayo niya kinigigunitan. Undong, di maayo ko ng kasuko mo'y paundayunan mo si Mundughain. Hinoon mo ipahari ang gugmaw ang pagpasilo. Dugay pa tumauli si Dong Jumarino nang grasya. Ay, kada ba oy wa pagyo ko basayod pod oy, maki. Pero nagdugon man tong ipaasikaso ka kuno. Pakanon ka, mao nga maniudot na takarong taod-taod. Kanada, kaya pilday ko karon sa inyong budget para sa paniudo na. Sigurado ka na bagyod nga mobalik sa pagtrabaho din si driver ni Dong Jumari maki. Ay, lagi nang grasya. Ako'y mapuli ni Toribio, nga wala kita hangtod karon. O niya, og tandod ka ni Dong Jumari nga tos lungsod sa Lachira. Dili ka bahadlok mo uban nga duha baya ang wa na makapaulis ila. Ayaw baya gyud og palaom-laom ni Dong Jumari. Tingalig mo dawat ka o niya bukalit ra og niya kag undang kay mahadlok di ay ka. Di lagi nang grasya. Bisa ko sa'y may tabo. Mo padayon yun lagi ko. Hinugtanay na ginas bako sa nga ako na. Okay. Kung mauna, maayo hinoon. Nagdaan naman gani ko sa kong mga gamit na. Kay kung muingon si Dong Jumari, nga pasok doon ko dayon, o musugod po dayon ko. Dahala. Tanas kusina. Maniod to takitinggalig gigutom na ka, maki. Gani harap kay kong gigutom. Okay naman ka din ni Berna. Komportable naman ka ka. Ashing. Maayo hinoon kun mao na. Og sama nilang Jo Marie og Grisha. Happy sad ko para nimo, Berna. Salamat, Ashing. Excuse una si Jeter sila ang nanawag. Andam na di ka nga makigsulti sa imong iyaan nga gi-on man imong imong cellphone. Ashing. Ready na ko. Okay, sige. Sige na to bagasa. Hello, Jeter sila. Unsa ba ni gibuhat mo, Bena? Ha? Nalugi mo man kong gibutan karon sa alanganin. Okay, gabaws na ako, ha? Jeter sila. Diin ba ko nagkuwang sa akong pagpadako ni mong babayhana ka? Udako ka ka? Unwa ka pa na ako, ate mana? Pero dili ka na katarungan aron libre ka nang mapasakit na ako, tiya. Pauli gari sa tiyera, Brina. Pauli piyagod. Naglagot kay kung maayo ni mo, ha? Dili na ko mapauli diyan ni mo, tiya. Palagutan yung kung maayo. Sige. Maapsan talagi unya kaniha, mga laksi gina imong bugan sa akong kinosnitan. Kana, maunay nagkaparibil din ako, tiya. Dili ka maayong pagkaiyaan. Nagmalan ka. Paabuta ko na silang Ma'am Rolayda. Kay apason sa kapiskuta ka. Kota ko niya. Busit kang dako. Nibiya ko ni mo, pero wati ka isa likoy, tiya sila. Tungod kay nila ang paghihapon ko nga mausap ka. Usap ko ni angay na ko, Usman. Ang imong batasan, tiya. O ang dili maayong pagtratar ni mo na ako. Kung kinahang ng guroyon ta kaniha, ako nagbuhaton. Mapugos ka lang pauli diri. Hello, sila. Ma'am Rolayda, gusto na kong kuhaon dia sa inyo, Sabrina. No, dili ko busugot sila. Unsa? Gusto di Grisha nga dili na papauli o diya si Brenda. Tungod kay nakita ko niya kung giunsa mo sa pag-audaog ang imong pagumangkot. Dili na mahimo. Magmahay kagad kung sagupon mo diya sa inyo, Sabrina, ma'am.
Di ba, ina? Gibaharan ba ko nimo, ha? Gusto kang magyagyagay tas atong mga sekreto? Unsa? Huwag ko makauyod sa kong nasayran kung giunsa nimo ang imong pag-umangod. Sukan pag yun sa bata pa siya. Ma'am Roleda, please. Ayaw na ko nun yung question na kung unsay upbringing na ko ni Brina. Kailawom kayong akong katarungan bahin, anak, ma'am. Buwan na haod niya ko sa lungsod sa Latier. Magkita ta diha sa karaang bahay sa mga Buenavides. Mag-istorya ta. Ma'am, kung muanhi gini ka, dad si Brina. Mag-agad ko ni Brena kung gusto siya. Di ba na siya minor de edad tarsila? Dili na mahimo. Ako'y gipiyalan anang babayhana. Agpaso na ko sa bida sa syudad. Ug dadon pagbalik dinhi. Ayaw na pag-usig og panahon, Tarsila. Pasagdi si Brina, yadto na mo puyo uban ni Rolaida o Krisya. Sir Maynard, Nagkasulti na kami si Rolaida. Iyang gikonsultan ako kanang bahina ug pabor ko sa iyang mga tinguha. no, dili na mahimo. Di ko musugot. Ako'y piniyalan ni Brina. Naanay laing piniyalan si Ma'am Rolaida. Di ko musugot, Sir Maynard. Dili ko musugot. Pagkangan nga niya kanako ang espiritu sa mensahirong si Nicodemos. Akong tingog paghihapon ang angayng sundon ni bisan kinsang mga disipulo. Ugang musubak, magabaan. Sir Maynard. Sir, naibagyo ka kung unsa si Brina sa akong kinabuhi. Unang higayon nga nipabuhagay ka sa imuhang emosyon. Para ni Brina, nawara gani bili alang nimo, Tarsila. Nasayop ka. Nasayop ka. Bililhon gid kaayo. Apan gipunggan ko lang nasayon akong daan kung unsay kapaingnan. Di kang dapitan na sayop, Tarsila. Basta kay kuhaon ako pagbalik si Brina. Dili ko makatugot nga adto siya sa purir sa laing mga tao. Drakar, ikaw rin yung bugtong makasabot na ako. Sila dili gusto mo sabot. Oo. Ay, sa makahuot sa kundukan. Sakit yun king ako malatian. Bati ug daotan na lang yun mo ilang pag-ila sa kong pagkatao. Tuwa sila mga. Hoy, hoy! Dakar! Dakar ha, ipagsud. Hoy! Pagsud des ilam sa kusaya na unsa ka. Gilok pa iya. Gilok. Ay, ay! Gawas! Gawas na gini ang Dakar. Gawas ba? Gilok. Ay, gilok! Dakar! Ay! Usay akong ikalagad sa mong padlikuras sa San Sebastian Martir. Ngano ba ang nasaad ka man nining kabos ko Pinoy-adan, padre? Si Senyor Minard Benavides. Mo'y nagtudo lako din ni Manoy. Naitaw nga isog kayo og tinanawan galing ako. Manoy Vitaliano. Kinsa ka na siya? Nakita niya siya. Isog Manoy. kayo og tinanawan nga ito sa pari. Kinsa ka na tawana? Manoy Vitaliano. Silingan ka na mo din, padre, nga dunay diyoteng depekto sa pangisip. Usa. Pero may gigunitan siyang hait kayong punyal nga bronze. Undong! Paminaw ni Lolo mo Vitaliano. Ayaw hilabti nga itong bisita. Mao kini siya si Padre Ferde Martiniano, ang atong pari sa simbahan ng lungsod sa La Tierra. Midagan siya palayo. Agi sa kasaputan. Tuwa siya paingon sa sapa sa unahan. Kalisod ba ning imong gipuyan, Manoy Vitaliano? Adto ka na nagipuyo sa kumpito. Dili lang ko, padre. Dinhi lang ko. Naman sab ko dinhi. Kinasing-kasing kini akong pagtanya kanimo, Manoy. Sibo sa kamubuton sa atong labaw magkagaw. Kanito niya pamation. Apanang nagsulte. Nga bang gitutukan man lang kunimo og ingon niya, ha? Salamat na lang kayo sa imong kinasing-kasing kayong malasakit alang kanako, padre. Dako na kayo na nakong dungog nga natagad ako sa among tinamod o tinahod nga padre kura sa parokya
sa San Sebastian Martir. Mao ka na ang kabubuton sa atong Ginoong Hesukristo, nga mao'y buot unta niyang ipasunod sa tanang nangalagad sa matag kasimbanan. Baya ang nagsulti. Salamat sa imong pagsanong sa kong hangyo nga mubalik og trabaho dinhi, Maki. Andam di ko moalagan ni mo dong Jumari. Isipin mo driver. Bahalag mga saag lagi ta pirmi. Askang siya wag di mo, Maki, ay. Wag yung gihapon mausab ni Sdo Maki. Aw lang gihapon. Ay, wag di ko mausap ay nanging grasya. Ubanan niya tangad to sa lungsod sa Latiera, ha? Oo, oy. Driver gud ko nimo. Makunas akong agahon to asap ko dong Jumari. Ah, okay. Pangandam lang yun, Permi. Kay makalitraon niya kung paghagad di mo kung muadto na unya ta dito. Okay dong. Yamada lang unya kay andam ragi kong tagana sa paghatag sa kong serbisyo. Ah, sige. Excuse na ninyo, ha? Maki, Yaya. Sige dong. Padayon lang dong Jumari. Do, Maki. Ngano ng tarsila? Nisanong ka man lang dayon. Huwag ka bang bubati ka hadlong nga iuban niyas karabay sa mga binabides? So, nagibati na kong kahadlok. Maong wa gyud ko muuban niya nga to sa Latiera. Pero karon nakaamgo na ko nga maura man gyapon pataya ng grasya oy. Hila bay, ulos ko lang yung binuang do makida. Lagi, mo man na tinuod ko. Kay matod palagi atong anhibortiban. Die today, die tomorrow, the same die. Ahay, abot ni mo do maki. Oh, hahay! Hello, Iho Jomari. Paminard, pa, unsa na i-update bahin sa patayng lawas ni Bayderwin nga kalitang nahanaw sud sa morgue. Hay, pagkiyas ang mga otorita. Apan ni saad nga magpadayon ang ilang pagpangita og dugang pa nga investigasyon. Pa, unsa magin na diha sa Latiera nganong sa tanang dapit kana magid ang gihupaan og mga daotang linalang sa kangitngit. Ha? Papa Minard? Hello? Papa Maynard? Nganong wala ka matingog? Wa ko'y katubag itong imong pangutana. Wa man gani ikatubag ang mga otoridad sa Latiera. Ako pa ba ka? Papa Maynard? Kung nanguli pa mo dayon, dili unta makalas ang kinabuhi sa amigo ni mong si Darwin. Mubalik ko diya sa Latiera pa. Usa? Nayabag ka na ba, Jomari? Ipadayon ako nga kung nasugdan. Ug maghimo kong personal research. Kung unsa ka ng klasiya sa mga mangtas ang nanghasik karon diha ug ipatay ng mga tao. Ayaw gyud ka nagbuhata. Ayaw gyud, Jomari. Unsay may tabo kung magmasinupapon yun si Jomari? Wa na ko'y mahimo. May kaugalingo na siyang desisyon. Dili na siya batang way buot nga mahimo orang i-manipulate o mahimong kontrolon. Sir Minard, Bisag unsa pa'y mahitabo. Mahinayon ug mahinayon ug mahinayon gyud ang naa sa propesiya. disiplinahan ang anak mo, Sir Maynard. Sama sa akong pagdisiplina ni Rena. Ayaw kong tudloy sa mga sayop ni mong pagdisiplina. Kay dili ko sama ni mong tortugo kung utok tar sila. Unsa? Pawa sa ko tubangan. Oo, Sir Maynard. Sige, diha ka na. Gipasamot lang yun nimo ang pagsurok sa kong dugo tar sila. Buset! Marcelo! Doktor! Kana, mau ka na'y husto. Mutahod ka. Muyukbo ka. Ingon nga ang minsahirong sinukudimos ug ako. Usara. Kamahin ka na sa kasaysayan sa kagahapon. Mitala ka nagsugilanon bisan og sinagup ka lang sa mga binabides. Dr. Marcelo, dako kay ka og kabahin alang unya sumaabot nga bag-ong kalibutan. Ang yuta sa adlaw kon Tierra del Sur. Hapit na mabuksi ang nabilanggo nga paraiso.
ug ingon nga ang imhinasyon sa maisog nga si Samyasa naglihok man diha kanimo. Bulahan ka gyud unya kayo, doktor. Asa mo, do make? Manglakaw man ko namin ng ingrasya. Asa man lagi ko mo. Nagsulti ba siya kung asa mo paingon? Sa ila ko nun ni Miss Krisya. O, mamisita, tingali siya. Amping mo sa inyong lakaw ni Dong Jumari ha, do make? Salamat ang ingrasya. Ihatod ra ka na ako dito, dong. Huwaton pati ka. Huwaton ako nimo, Maki. Diram sa ko magdugay. Okay, dong. Unsa man yung tanang isulti ni mong Jomari, ha, Ashing? Sulti, Ashing, kay maminaw minimo. Sige na. Posible nga usa sa mga tinapan nga lawak sa karaang bahay sa mga Benavides. Doon ay nagdago nga manggas. Utsa. Nga na dahil nakasulti man ka, ana, ha, Ashing? Ashing, Jomari. At least, may idea na ko kung ano mo balik ko dito sa karaang bahay sa mga Benavides. Jomari. Kung sinoy po niyong mo'y inyong nakita sa diyang nigawas mo o giablihan ni ini ang pultahan sa tinakpang lawak. Nga sa ato pa, nasayod siya nga naay nagpuyo nga mangtas sa sud. Malagmit, di ba? Laom kayo ang misteryo nga naglimin sa mong karaang bahay, Krisha. Nabalaka ko. Maong ayaw lang dito nagpalik ito, please. Nausa na nga akong desisyon. Mubalik ko sa Latiera, kauban si Maki nga akong driver. Oh my God! Magdana sa kagpatyo nun sa misteryosong killer? Jomari, ayaw kalimot nga duha ka mga kinabuhi ang nakalas sa unang pagtaak pala nato dito. Please. Igo na tong duha ka mga kinabuhi nga nausik. Krisha, mubalik ko dito. Uban ka, Maki. Ug ipaniguro ko nga way daotang mahitabo na mong duha unya dito sa Latiera. Jomari? Krisha, gusto sab na kong pangitaan o gustisya ang kalit lang nga pagkahanaw sa patayng lawas ni Bay Darwin. Dili ka otoridad aron mo himo, anak. Buhat man gud sa mga tinukyanan sa balaod. Di ko gustong kamahayan sa kalag sa tong higala. Maong kinahanglan nga muliho ko. Jomari? Usa pa sa, naluoy na kay ko sa pamilya ni Bay Darwin nga nagpaninggit in taon karon og hustisya. Krisha, hinaot nga imong masabtan nga ako tumong. Ay, ba na lang ko, pe? Wa pa kita lang hapiton dong Jomari. Mamauli na ba ta sa bahay ani, dong? Muapit sa ta sa simbahan, Maki. Sa Basilika. Okay, dong. Diyos nun, yung kayo nga akong boss idol agahon, uy. Huwag na ay lugar di yun, makalimot pa paghapit sa simbahan. Okay? Ato na ba tadong Jomari? Mutambong una ta sa misa, unyang taod-taod, Maki. Sige. Anhil, agyapon kuhuat ni mo din, hidong. Mauban ka na ko sa sud, Maki. Kitang duha mo tambong sa misa. Uy, hala. Di ra ba ko hinimba? Pero karon, musimba ka. Tuyugan ko nimo. Dali na. May naanda na ako nga mag-ampor ako sa amo, dong Jomari. Di lagi ko hinimba. Dali na. Maganad-anad kang musimba, Maki. Aron mapaminaw nimo ang umili sa pare nga maoy kalanon sa tong kalag. Mao ba di ay dong Jomari? Way di maayo kun bahin na sa Ginoo, Maki. Pray, my brothers and sisters, that these our sacrifice may be acceptable to God. Nakasimba ginahinawang kong pinakan. Paminawag mayo ang humili sa pare, Maki. Importanteng makaambit kita sa mga maayong pulong sa Dios ay maghatag man kining mga pagtulunan ug maayong pananginan. Brenna, wag yun mamati na ko si Jomari. Miss Krisha. Dagan naman ko kayong mga katingalahang panghitabo dito. Maumapalakag ko. Oo niya, unsaon man anak nga, desidido naman yun siya. Lain na ba yun ni si Jomari kung maunay mo desisyon? Lisod nang mapakwi. Opinion lang ni ako ha. Naman siya katungod nga magsusi bayan sa kasaysayan nga may labot ang iyang katikuwangan. Kay bloodline generation man siya. Brenna? Gusto, tawagan din ako si Tito Maynard aron masayod sad siya sa mga plano ni Jomari. Maynard, bisag unsa pa'y gustong himuon ni Jomari sa pagkakaroon, dili ug dili na gyud matuis pa ang nalatid ng daan nga propesiya alang sa kabaguhan.
May punto ka sa Rolina. Mao kaayaw gyud siya og pugi kung unsa man ang iyang gustong buhaton. Salamat sa mayo nimong ideya. Okay, pasagdan ko siya. Inuun, monitoron ko lang siya matag karon og unya. Kana, mao kaday husto. Kay bisag unsa pay mahitabo, bisag unsa pay iyang buhaton, ang tanan nahisulat na ug mahitabo gyud ang unsa may nalatid ng daan. Rolida, alang kini sa kahimayaan sa atong agawon og talahuron. Ungolok, waki. Wakidop. Ulak go, ungolok. Wakidop. Wabal nga tulag, gangab as muli. Wabal ngap tulag, gangab as nguli. Sa pag-abli unya og balik sa nahanang yuta sa adlaw. Ako unya ang hari, ug ikaw ang akong rayna. Karon palang gani, waday kabutagan sa kong kalipay, samtang maghuna-huna ako bahin ni Ana Menard. Sa Tierra del Sol unya, kita mo'y hari ug rayna. Samtang sila si Jo Marie ug Crisia, mao ang prinsesa ug prinsipe. Nisaka na siya sa karaing bahay. Kinsa kaya gikasulti sa cellphone? Klaro kay na kung dapati ang iyang gisulti. Sa Tierra del Sol unya, kita mao'y hari ug rayna. Samtang sila si Jo Marie ug Crisia, mao ang prinsipe ug prinsesa. Kinahanglan nga ako masayran ang babaeng gikasulti niya sa cellphone. Menard, ano gipasakitan man ko ni mong sama ini? Grabe na kaya ako mga pagsakripisyo, Menard. Sa dili ko makatugot kakapagkiyasan mo akong maangkon. Tar sila. Unsay matuyo? Bahay mo ka ba ikasulti? Alang sa unsa? Basta, sa kadiyot lang kaayo. Pabuta ko sa kung sala ining karang bahay. Okay, pabuton ta ka. Ayaw pagdugay. Basta kay pabuta ko. Ginagkuhan akong siras pultahan. Wala gani mo tanaw sa akong gisulog nga mubong shorts. Yan mo'y hulong ang busok na kong paa. Buisit. Tugani na kuno kos tinuod, Menard. Kinsap to babae gikasulti ni mo sa cellphone. Usi mong labot kung may gikasulti ko sa kong phone. Kinsa mo kuno kang magsukit-sukit? Way magbuot ni mo. Bisag kinsa pa imong ikasulti na imong cellphone. Ang punto ko lang, mawag akong nabati nga imo ni gisaaran nga mo'y mamahimo niya ni mong rayna. Ordinay imong toyo. Sir Menard. Ulipon ka lang sa mga Buenavides. Tingaling nalimot ka ni Ana. Pero may gisaad na akong namatay ni mong amahan nga si Anhing Senior Benedicto Buenavides. Ug milaom ko, Sir Menard. Milaom ko. Kung unsa man ang inyong ikasabutan ni Anhang Papa Benedicto Benavides, balik-balikon ko Diyos magpasabot ni mo. Wa na ko'y labot pa ana. Samarag nakigsabot ka sa hangin, Tarsila. Sir Maynard. Karon mangutanay ko nimo. Unsay inyong gikasabutan? Kuan. Kini. Sultihi ko, Tarsila. Unsay gikasabutan ninyo ni Anhing Papa Benedicto? Di saad siya kabulahanan ako inigabot o niya kuno sa gikatakdang panahon. Ug dili kay kada lang. Gisaad pa yun niya nga ako mo'y mamahimo kuno niyang rayna sa bag-o niyang paraiso, ang Tierra del Cielo. Ikaw mo'y akong hari. Wow, ha? Karindot sa inyong ikasabutan. Ha? Nilaom ka? Gatuan maganito sa iyang lubnganan ang tao nga imong ikasabot. Sakit kay kang manulti, Maynard. Kapag ka ni Adto pa, hangtod karon.
Akong giantos o gikalawat ka ng mga puga kay gimahal ta ka. Kadungog ka. Mahal ta ka. O ako lang ang tinuuray nagmahal ni mong sabay ni Sir Maynard. Kani grabe na og sobra na kay gibuhat akong mga pagsakripisyo. Pero gina ni mo makita. Ingunti ka. Nganong ingon Nonsense! ka man, anak? Nonsense! Nganong ingon ka man anak katiga, Sir Maynard. Hoy, Gaga! Ikaw rin magkatubagan ang imong pangutana. Sa diyang nanghawa ang mga babae nga nahimong dool sa imong kinabuhi. Huwag kabutagan sa akong gibati nga kalipay anang higayuna. Sa pagtuog, may hayag ng katumanan ang mga gisaan nga rin ako ni Ani Senior Benedicto Benavides. Pero naman na igihap. Kana, tungod kay lisod kayo higog maon ang usa katar sila. Nga mao ikaw. Unsa? Nagduda na mahinoon ko. Nga may kalabutan ka sa kamatayon sa duha ka mga importante kayong mga babae nga nahimong parte sa akong kinabuhi. Sila si Digna, nga akong asawa, ug si Ursula, nga imong kaluha. Gidudahan ko ni mong kriminal? Karon, makaingon yun akong posible. Ikaw mo nagpatay sa kagalingon mong asawa, Sir Maynard. Dili ka na, tinod! Dili ako ang nipatay sa akong kaugalingong asawa. Doon ay kriminal din sa karambay sa mga Benavides. Kamoy nipatay kang Digna ug dili ako. Sir Maynard. Nagtuo ka ba nga wa ko sakitisan niyang ako mo'y nahimong primary suspect sa pagpatay ni Anhing Digna? Ha? Sir? Uy, sama kasakit. Tungod kay kaugalingon akong asawa ang gipatay so dining baya. Nga wa man lang gani ko magkapanalimpon niya. Sir Maynard. Naana sa siya. Napakita siya na ako. Tarsila, ngano ka? Labihan magunin mo nagkatutok ka ng dako o karang sa amin. Naunsa ka? Maynard, daag kang didig na. Nagbaro ka ng nasa tapat sa dako o karaan sa amin. Uksa? Nagbako siya, Maynard. Pero, wa ako'y nakita. O, wa ako'y nabati. Digna! Pag malinawon, ay napagsabok-sabok. Pahuhay na sa dayon. Dugay ka ng patay. Kapag na utong niyoros nga hangin, tayong pagkahanos ka ang didigna. Dugay ng patay si Digna. Ug dili siya samar ka nato nga mga magtotoo. Sa giilan natong Diyos, nga mo'y Diyos, gayon nga matuot. Yaya Ingrasya, ibahibaw ko ng daan si Krisha bahin sa kong plano. Ay pastilan ka ni mo, Jumare. Liwat na yun sa ibong amahan. Kung mauda gani mo desisyon, dili na yun malisok pa. Hinugtanay na yun ni. Di ko gusto og desisyon nga mausab-usabon, Yaya. Ay, ingon usab ni anak si Sir Maynard. Huwag iusan ninyo ang miingon nga liwat ko sa akong inahan. Nawa man sab ko makakita gud adtong imong inahan dong Jumare. Bisan gani picture sa akong inahan. Wa man lang gani kong makakita. Sa akong nahibawan, masusok ka pang bata sa dihang gipatay ang imong inahan didto sa karaang bahay sa mga Benavides. Usa ka na sa angay na kong susihon, Yaya. Kung kinsa gyud ang kriminal sa akong inahan. Diha kadtoy istorya nga matud pa. Si Papa ni mo Maynard, maoy primary suspect. Apan napamatud-an sa korte nga inosente siya batok sa maong salaod. Doon ay kriminal nga nipatay sa akong inahan, Yaya. Ug bisan dugay na kato. Apan gusto ko siyang ilhon aron pabayron sa krimen nga igimo.
Dong Mare. Tungod niya, nagdako ko nga way namat ang inahan. Mapinaggaon man sa bang imong amahan. Pero lahi gyud kung naay inahan nga kauban niya ya. Oo, hinuon sab. Mao nga gusto kong mailhan ang kriminal. Aron pabayron sa dakong sangay gihimo sa akong inahan. Hala, mao ba di ay nanging grasya? Do Make. Taon sa nidong Jumarino, nagdako siya nga way inahan, amahan ra, si Sir Maynard. Ay, imposible na kaayong mahitabo ang iyang gitinguha nga hustisya. Bahin sa kamatayon sa iyang inahan, Dumake. Maugyod. Haskang nooya bito ni Dong Jumari, oy. Dumake. Ngano nanging grasya? Kung tuadaon niya mo si Dong Jumaris lungsod sa Latchera, ayaw ba ya siyang pasagdi dito, ha? Nang, oy. Salamat, Dumake. Dili ki driver lang kung Dong Jumari. Dili ki kanaramoy akong trabaho unya dito nang. Kundili, bodyguard puro niya ko niya. Isog ko ng ingrasya. Andam ko mong patay o magpakamatay aron paglaban sa kumbusing agaon. Kana, maugad na'y insakto. Nang ingrasya, oy. Kinahanglan nga ligon ka o isog sa mas imong agaon, Dumake. Matirang matibay gining ako, nang. Matirang matibay. Iha, Krisha, suportahi si Jumari sa iyang mga advocacy. Mami Relaida. Bausog ka na ang kibuhat karon ni Tito ni mo, Menard. So, sa ato pa nga, okay ra ni Tito Maynard? Nga mabalik dito sa Latviera si Jomari? Iha. Mabala ka manggod ko, Mami. Salig lang kang Jomari, Iha, Krisha. Wala kibahitabo niyang dautan. Mami Relaida. Iha, naglatay sa iyang kaugatan ni Jomari ang buhing dugo sa mga Buenavides. Ha? Mao na gisulti ni Mang Relaida? Obra na. Naaman sa'y punto ang imuhang mami, Miss Krisha. Mahalang kitayo na ako si Jomari, Brana. Ug dili tingalin ako kaya kung simbak ko. Mauha siya na ako. Ayaw lagi pag-overthink. Mao lagi. Pero dili mo nga ako mapuga ng akong kaugalingon. Dili ko makarelate, anak. Kay, wa pa man gyud ko makasuway, anak, good. Karon nga ni anak ka sa syudad, ug mapadayon ka sa college. For sure, makauyab na gyud unya ka, Brana. Ay, di ko. Huh? Nga naman? Basta lang. Di ko anang uyab-uyab. Gibaoran ka ni tiya nimo? Maadlo ka sa kaisog ni nang Tarsila? Okay. Di nagumpugong pa nimo kung mabalik ka man gyud dinhi sa karang bahay sa mga Benavides. Iho Jomari. Salamat, Papa Maynard. Wangyo lang sab untay ko. Nga, unsa, pa? Kung mahimo unta, irespeto lang ang unsa may mga restrictions dinhi sa karang bahay sa mga Benavides. Papa Maynard. Naibaw ka gyud. Nagpreserbar kita og mga karaang butang sa atong mga katiguangan. Ngano gitugtan pamagin nimo, Sir Maynard? Tungod kini ko sa kitungod din dapita. Ug gawas pa niya na. Bisag unsa pa'y mahitabo. Matuman gyud ang nahisuwat ng daan sa karaang kasuwatan
nga may labot ang umaabot nga propesiya. Ingon ra ka anak kaluag. Wa ko kinanglanang imuhang opinyon, Tarsila. Sir Maynard. Kanunay na lang siyang init o buot din ako. Naanat na lang gid siya nga yano ragid ka mo pasakit nako. Sir Maynard, ingon lang tod ko ini kaubos ni mong tanaw. Pero naghinubra na kay akong pagsakripisyo. Maayo kay giuyudat kasibog amahan dong Jumare. Oh, yaya. Mas nindot manggod nga naagi pagtugot sa imong amahan ang pagbalik unya nimo didto. Oh, gusto ka, yaya. O diya kados aman mo manglarga si Dumaki paingos lungsod sa Lachira. Okay na ba ni mo, Maki? Nga sa sunod semana na ta, muad to sa Latiera? Okay doki do. Why blame na ako kay agad ragid ko pirmi nimo. Salamat gi kayo, Maki. Ayaw pasalamat na ako nung Jumari, oy. Naagod ko trabaho nimo. Ako mo driver. Magkunaasa ka, tuapod ko. Mayong pagbuminaw sa Lex Pino. Dawatan niyo. Imuning pananggang, Maki. Uy, hala? Rosaryohan? Oh, Rosaryohan. Nga ang mga lusok ug ang krus ni ini, hinimo gikan sa pure good nga bronze para panguntras mga dawatan. Nablihan na nako ang karaang putahan ining usas sa mga karaang lawak kini sa silong sa karaang bahay. Siradaan ko balik. Ursula! Ursula, hain ka! Ursula! Mauni ang lawak kag gimong chambers sa mga patayng namangon gikan sa ilang lubnganan. Daghang mga lungon nga naglinya ining dapita. O pulos kini mga tinakpan. Sa ato pa, na mahuway sila sud sa tagsa-tagsa nila ka mga lungon? Ug sunda ang uban pang sumpay ning bag-ong sugilanon nga sinuwat ni Marvin Sansis Caballero. Tira del Sol. Pagpulihog day ko no og subscribe sa akong YouTube channel. Ug daghang kayong salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.